Maigsoon karon ang kapistahan sa Ginoo nga gihalad dito sa templo or presentation of the child Jesus in the temple. Ang atong ebanghelyo gikan sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 2 bersikulo 22 ngadto sa 40, medyo taas-taas. Pero unsa man ang buti pasabot sa Simbahang Katoliko ining maong dakong piyesta. Una, ang pagtuman sa sugo. Ang mahal nga birhin ug ang si San Jose nga ama-ama sa atong Ginoo. So kini maong buluhaton sa balaod, gihimo kini 40 days human sa pagkatao sa atong Ginoo, kay mao man ang balaod nga ang tanang una, ang tanang kinamagulangan nga anak ihalad dito sa templo. So makita nato sa Exodo 13 nga manibalaod, firstborn ihalad sa templo. Ikaduha ang ritual washing sa inahan nga nanganak sa Leviticus 12, ritual purification. So mo ni ang hinungdan nga miadto sila. Bisan tud ang atong Ginoo, siya ang anak sa Dios, o si Santa Maria walay buling sa sala, gibuhat gihapon nila. Kaya lagi matud pa sa Galatia 4:4, Christ was born under the law. Nagpailawom sa balaod. Ikaduha nga, kining maong pistaha maigsuon mao ang unang paghalad sa Ginoo ngadto sa amahan sa iyang kaugalingon. Ug nasayod ta nga kini usa ka halad sakripisyo sa Ginoo, pero ang fulfillment ini mao gyud ang iyang paghalad didto sa altar sa cross. So kini usa ka prefiguration or foreshadowing the real sacrifice of Christ nga mao gyud ang cross, no? Makumpleto niya didto sa cross. Unya gipadayag dinhi nga si Kristo mao day ang kahayag, light of the world. Matud pa nga ang kahayag mo padayag gyud ngadto sa mga dili Hudiyo. Ang gisulti ni Simeon, no? Kahayag, no? Si Kristo ang kahayag. Ug mao ni ang pasabot sa Ginoo nga ang Ginoo sa Juan 8:12 kahayag sa tibuok kalibutan. Ug ang kaluwasan gipadayag niini nga ang kaluwasan dili lang alang sa katawhan sa Israel kundi alang sa tibuok kalibutan. Unya niining maong hitabo maigsoon gipadayag ni Simeon. Tinuod gyud ay nga mao kini ang pasiuna sa halad ni Kristo. Kay si Santa Maria nagsugod pod ang iyang pag-ambit sa kasakitan sa Ginoo. Matud pa nga ni Simeon ang tigulang nga balaan nga ang espada mo tusok sa iyang kasing-kasing. So meaning this is the kanang pag-partake ni Santa Maria, no? Pag-appeal, participation niya diha sa kasakit sa atong Ginoo. Gitagna ng daan kasi Santa Maria magsakit usab, o kini mao ang kasakit sa atong Ginoo didto sa cross ug hantod sa iyang kamatayon. Si Santa Maria ni participate sa mission ni Kristo sa pagluwas kanato. Mao nga ang atong pamalandong niini mga igsuon nga kini nagpadayag usab kasama sa atong Ginoo. We have to offer our lives to God. Ato sang haladay ang atong kaugalingon uban ang sakripisyo. Mao nga nakita nato dinhi nga kining mao daing pista, una ang pagpaubos ug ang masinugdanon sa balaod sa Dios. Santa Maria, San Jose, uban sa atong Ginoo. Unya sa Jesus gihalad. Nagpadayag siyang umaabot nga paghalad sa kinitibuk ang paghalad didto sa Kalbaryo. Unya niini gipadayag nga ang katumanan sa kaluwasan sa katawhan sa tibuok kalibutan. Mao kana ang gisulti ni San Simeon, unta masabtan po din nato, no? Nga importante dahil kayo kining maong kapistahan maigsuon
Kay nagpadayag kini sa dakong gugma sa Dios kanato, ilabi na si Kristo nga kahayag o Mesiyas ang kaluwasan natong tanan. God bless.